Nan, isugo ko diri. Misaka gyud dayon diri no sa Kansuwagwit. Dali boundary. Katagbakan Kansuwagwit dool pa ni sa Katagbakan mga igsunan. Mao ni nga mga suryanan diri o pwede ka diri maukaon. Maglantaw-lantaw kay overlooking man ni pahangin ba ka diri. Mao ni suroy-suroyan diri nga hayahay. Ug sa pikas duha na sila. Gatapad. Nara ni. Abot na mi. Mao ni ang unang atong pilian. Kaya diri kari diri arita diri o dapay kuan murag o magabihan diri matulog pwede kaya arita diri kay di ang chat-chat o mo ni nga ko overlooking to speakers lain buto didto di kani atong pilian to ni kung sa ilang available diri kaya arita makig atong chat sa taon na mayong hapon ma'am amo chat sa warya kay basi magabihan ko kaya na mo tan-awan ni Binyo ba. Okay, mao na ni. Bobo sa Katagbakan. Kansuwagwit may diri mo. Kay Kansuwagwit. Pero di pa kayo kabot sa Kansuwagwit. Katagbakan pa do ora. Okay, mao na siya. Hapon-hapon na yun ko, di na maklaro. Alas susar-asar na. Alas 5 naman mayroong kapin, alas 6 na hapit. Kaya nindot kayo no. Kita ang Cebu. Diri Tagbilaran, diri Ari Banda, Ari Kabilaw, Cebu, gyapon na diha na dito katag adto sa kuan na Bigo na lapit. Kaya kita kayo hangin kayo diri pod. Mao ni atong piliang Binyo no. Unang pilian nato diri. Duha man ito speakers ang usa. O kana diha. Lain pud tag-iya diha. O kana. Way sa di sa aning kuan di mo offer. Dine in ra nyo ha. Pila i-charge? Wala sir kanang for ani lang sa bana order. Aning room pila? Sa room na good for 2 nga 1 na by 1.5. Isa ka gabi 24 hours. 22 hours. 22 hours. Diri yung kaon. Bayad na. Oh yes sir. Sige. Salamat mo na siya ang higdaanan dia. Oh yes sir. Sige, salamat ma'am. Okay, dito speakers no. Tapad na po sa atong giadtuan karon. Sa mga ano itong taadulong na to. Maklaro na kay Loon ni. Gikan sa lungsod nga Loon ni. Ayo ko no. Loon ni. Nay kape sa babaw, Loon ni. Opo, Loon ni ra gid siya ngan. Mo na siya harita diri kay gabi na para makita no. Gabi na gyud. So diri mingaw man. Way nang ano lami gyud ayo mo ni entrance no. Diri ta. Dito tari. Dayon dito. Okay. Pikas ka mao na pikas. Diri po pikas na siya. Diri lami kayo no. Hangin po kayo diri. Napo diri sa entrance na kilid diri diri. Okay. Overlooking no. Kita ninyo. Pati lami agyon. Abot pwede ba diri reunion diri. Diri ta balik ta diri. Mo na diha. Mo na diha. Mo na itong silbing Binyo pohon ug musugot. Di pa pikas nga di man. Pwede dine in naman sila og say nga na check in kay diri. Pwede ba ka no atong pangutan-o na to diri. Mga batchmate kong gwapa o gwapo. Kay na pa sila hilaw mo na po dai dinhi mga hidaanan yung utan natin diri. Na daghang mga katis-katis sa ubos. Tanawan to. Lami di po sa ubos no. Pwede dai diha. Ang Binyo dai, no. Nindot kaayo. Pag yung kinaubsan ni ade kayo diri no. Kita ninyo diha. Diri daghan na sila cottages ito sa ilawom okay dito ta sakata mo ni yang kuan ayon taog na ay pwede ni gamiton tong Binyo kay diri sakata duta di ani okay sa kastaas okay makigsunan mo ni diri may approach tari ayo ay mayong hapon ma'am nindot kayo no. Nag-video ko kay nay gusto mo ari kuan ba kanang makig-reunion diri among batch mga tama inquire ko say mga pagi kinata diri mayong tag mo bakante na sila no. Okay ngayo tag number lang kay punta ko to sa inyong desisyon. Lami kayo gid diri mo shot ko. Lami pa ni speakers. Yung atong permiro na tong kuan. Pero mo to sila kuan. Kaon naman to dito check in.
Yung kani, murag naan ni, nailaghan katidyo sa ilaw mo. O, kita nyo. O, ito pang, o, gyapon ang lantaw diri. Cebu, kita. Pati hangin na. O, gabi naman ko. Ano yung isang rasa ro, ma'am? Isang rasa na? O, alas 6:20 na ko. Mao ni ang isura sa alas 6:20 diri. Hangin, bugnaw kayo. Nindot kay mingaw po. Di pala itong binyo sa ambot pila ka niya itong pangutan naman to. Sa'y paagi diri yung mag-reunion, ma'am. Bali, at venue in Jamaica. Oh, binyo, ma'am. Kanang kuan sir, 5,000 for 3 hours. 3 hours, ha? Bali, enjoyhan na kuan. Ha? Ma-accommodate dito tanan ang ganito. Mo'y 3 hours na siya. Di, 1 day. Awa ka ng 3 hours ito sir. 3 hours. Mga way lain nga taas-taas. Atong ubos nga na. Way lain magamit ito nga. Dilian ni ato ba nga na area lain. Wala yung kain area. Kanina sir. Sa ato pa 3 hours. Maura na. Daghan mag-reunion diri. Reunion diri. Wala pa naman. Pero na yung uban. Pero mapod nila 3 hours. 3 hours, manghawa na. Oh, after 3 hours. Pwede mo extend. Mo extend pero na bayad. Pila po. Kalimut ko pumunta na sa among kuan sir. Pero na si Jai ko ang charge sa extend. Pero asa usang rasa magsugod. Kita, depende ninyo sir. Ha? Depende ninyo og. Basta kay 3 hours. Nya basta usam. kay 3 hours. Usam na mo pagkuag binyo og bakante mo. Sige anang Amo na kuan nga reserve na ninyo. anang orasa. Di kami mo dawat. Amo ko ami mo fix mig oras na Oo, nag-leave. sa bipo pila ka adlaw. Among kuan among pag-fix ba. Depende og time. Karon mo sir ay ugma. Li karon mo maming September September. September ho. Pwede ra manawag mo sir. Kaya kung lambira. Tagaan naman mo. Ya kana extension ning i-kuan kanang nay og tagpila i-extend kay mo extend lang mi 5,000 ang every 3 hours. Oh. 3 hours 5,000. Then Lami gyud noon. pwede ra mo makadani jud food sir. Makadamig pod. Oh. Ah. Manay core cage. Oh, pwede di mi palitan ni. Oh, pwede ra. Ay mayo dai. Pwede ra kun sa jung kuan pagdat-on dari kay basta kay enjoyhan pin mo na. Ah, sige. Mo ni. Karing answer karing days. Mo ni. Deadline na. Mo na kuan number. Oo. Kininduta gyud eh. Oh. 3 hours 5,000 no? Ya mo pa-book me karon pa man ming kuan mga Pwede ra sir. Tawag na ba? Pwede ra man namo kuan. Di mo tawag. Okay. Indot yun. Kanang mga cottages siya, tagpila po tagpila charge siya og higda, ana. One sir. 1.5 o 1.3. Ang pila ka oras. 24 to 24 hours. Ang namoy mga kaon po diri, wala. Dapat may makaserve or may pagkaon sir. Morning ko ano to. Oo. Sige. Salamat, ma'am. Okay, data ari ah. Kita ko aron nailan og ngari ko diri, may bawaan. Okay. Tara. 1,000 ya extension. Pila extension ni ma'am? Election sir. 1 hour also? Ang awa pa? Kada hour? Na yung pakunta na din mo? Kaya balik ta rin. Paano? Text. Mao to no? 5,000 niya. Then 1,000 extend 1 hour. 1 hour ang extension. Ajar po. Nauna ba? Nauna yun. Pwede ta mo kuan diri 5,000 ang 3 hours magpa-book lang daan. Bitagan sa'yo dadon ninyo. Tapos kay 3 hours 5,000 ya every hour og na extension 1,000. Okay, pero nindot po kayo no unya ang kuan ang kanang panitag na higda pila 24 1,500. 24 hours. 24 hours. With Balcony. sa man balcony. Kanang terrace sir. With terrace na siya. Kompleto. Ang 1.5. Bali, ang kanang 1.3 without balcony. Sige anya. Kanang mao na to no. Oo. Sige, salamat. Mabasa kay haki. Bye. Po sige. Come on without balcony lang kuan.
Okay. 1. Okay, nag-istorya na ito nato, no? Paminawa lang ninyo ni. Ako mo na Cebu, klaro ang Cebu, no. Mo na ilang mga cottages ilawom lami kayo, no. Naghana abot dito. Ito pa. Nya safety kayo kay di kural man naigit nya may mga kura-kura sa pagi makasulod lain. Kung bingaw po, no. Oy, way video kaya ni ma'am. Pwede mag-video kaya? Ako na bang kanta-kanta? Na inyong sounds. Ha? Ha? Pero kusog lagi. Okay lah kanta-kantahan na. Okay naman, no? Pwede magdaog ang sound system. Ako ka ng gamay bito ka ng... Ha? Pwede na po. Kay ito ka man makuha ng video. Sige. Salamat, ma'am. Naam di gana na rin, no? Oh, na sir. Na mo di lagi dai ganan diri. Okay. Nindot ya kayo. Ya uli na ta. Gabihan ko dahil napalpak gani hawa maon ang video. Okay, mo na ni padung na sa katagbakan. Okay. Okay, diyan na. Gabi na gyud.